Ang panalangin sa Ginoo samara sa bisita nga muanha sa imong balay. Kung limpyo, hapsay ug maayo ang pag-atiman sa balay, ganahan ang bisitang magpabilin ug magbalik-balik. Pero kung hugaw, gubot og walay pag-atiman, bisan unsa pa kabililhon ang bisita, dili na ganahan mubalik. Ingon ana pud ang blessings. Kung limpyo ang atong kasing-kasing, matinud-anon ang atong kinabuhi ug mapasalamaton ta sa gagmayng butang, magpabilin ug mudaghan ang panalangin. Pero kung puno sa likramo ug kasina ug walay pag-ila sa gihatag sa Ginoo, muratag balay nga hugaw. Ang blessings muanha pero dili magdugay. Busa, limpyuhi ang balay sa atong kasing-kasing. Pinaagi sa pagpasalamat, pagpaubos, pagpasaylo ug pagtuo. Kay kung andam ug limpyo ang atong sulod, ang panalangin dili lang mobisita, kundi mupuyo gyud og dugay.